Bangbang. Mo na labing tinoon. Di ba? Alam mo kalain. Kaya mo man labing tinoon. Lisod pod nga malain mo nga tinoon. Angay mong malain og di tinoon. Di ba? Ang sabay katarungan, palusot lang kay palusot aron mababiling buslot. So, kining gisgutan anay ang gitawag og kahulugan ato ning itudlo sa kadaghanan kay kadaghanan yung karon lang Ginoo si Paulino ungkoy agapay. Wa kasabot ba? Wa pagpasabot. So, nganong gi padayag nato ni ngalana tungod kay dunay kahulugan ug kaayuhan sa tanan nga motuo. Una, ang ngalan Paulino igsoon nagagikan na sa Polino. Polino. Sa pulong nga subanin. Dinhinin na sa atong panahon karon. Sa pulong subanin, itawag na siya og Polino. Polino. Unsa may ibot pasabot ana diay Brad Roble nga nganong diha man gikuha ang pulong Paulino sa pulong subanin nga gitawag og Polino. Unsa may ibot pasabot ana? Tungod kay giha na gikuha sa pulong subanin. Nga naman sa pulong nga subaning Polino nga nagpasabot nga ang pagbalik aron pagkuha sa usa ka tawo kung unsay imong gibilin. So ang meaning ana igsuon sa pulong Polino o gikan sa pulong subanin gitawag og ngalang Paulino. Timan-in ninyo na. Meaning ana aron sa pagluwas. So imo masabtan nga kanang ngalana pinaka-importante sa tao. Jadi ay nagipadayag sa mga piniling nasod ay ang pulong Paulino nagresulta, nagkahulugan ug meaning pagluwas. Una, unsa may luwason anang pulong Paulino sa gikan sa pulong subanin nga gikuha sa nga gitawag og Polino. Diha ang kahulugan ana, ang meaning ana pagluwas kanila sa paghukom. Ikaduha, kasakit. Ikatulo, mga kalamidad. Wow! O kasakit sa mga kalamidad